Gisaulong sa mga Sugboanon ang ika-126 nga kasumaran sa Adlaw sa Kaugalingnan o Philippine Independence Day karong adlaw. Sayro nato ang mga kalihukan sa Sugbo pinaagi nining report. Gipakayab ang bandera sa nasod at ubang ang bahin sa Legislative Building sa Cebu City kaganiang buntag. Gipangunahan kini ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ug Acting Vice Mayor Donaldo Hontiveros. Gisunod usab dayon ang wreath-laying ceremony sa monyumento sa nasudnong bayani Dr. Jose Rizal ug angkan salute. Mitambong usab ang mga opisyal sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, mga war veterans ug mga opisyal ug kawani sa Cebu City Hall. Gipanghimugatan sa kasulugan ang diwa sa pagpakigbisog sa katawhang Pilipinhon aron maangkon lang ang kaugalingnan nga maoy atong gipahimuslan karon. Celebrating Araw ng Kalayaan or our Independence Day becomes even more important. To quote our own national hero, Jose Rizal, and he said, "He who does not know how to look back at where he came from will never get to his destination." Today, we remember the sacrifice made by our ancestors who fought valiantly for the freedom we enjoy today. Dayon lang gihapon ta na magtinabangay o kita nakita man nato na ang Cebu City malinawon. We really need the resilience, we really need the resolve of all Sugboanons to protect daily our found independence.